Haliday! Asan daspan? Ay, ang mga silog kay lipas sa din sila. Oo. Dancing pala. May isan di pala sa train sa Padua. Mga graduate nga. Trainee naman ako. Good afternoon. Hello guys! Manglimpyo dahil may diri sa Nataran. Nanindot kasi mo daag silhig. Ito pa daya. Sapa ba? Oh, sapa. Sapa ulit. Naway tubig doy. Oh, ganahan ko niya. Ay, apply ka naman sa o sa imong tindahan ato i-promote. Kadili ang may arion. Nabuak man akong cellphone. Usay si Pidyo ba oy nga to masabang. Kiri day suday. Dali. Nabutaan kay mo mga pulis. Kanang uhag basura. Dito ba? Yato ba sa video? Hi. Napaan ya pero wala ni. Haliday. Hi. Kuya, paano ka tayo mo gas? Hi. Ito wala tagaspan. Ano mali akong kuha? Ito.